Karong gabi una guys, akong himuag pultahan ang akong kompetiran kay ngilad kay ni tan-aw no ako raning gitabil-tabilan og mag DIY na lang ko bisag di ko ka mao mo panday practice ba kay dako kay gasto no musol pa ko may pag mag-practice na lang para makat-on ba og mao niya bisag grano sa natangtang nga karaan nga sira og dugay na gyud kay ni nga way pultahan no ako raning gi pasagdaan ni palit ra day kog 2x2 nga lubi sa hardware og 1/4 nga ordinary plywood tag 80 dining lubi nga 2x2 nga 8 feet og tag 200 kapin ra sad ning 1/4 nga plywood nga ordinary og ako na lang gibutangan og ingani no para dili huyang kay na short jud ko sa 2x2 nga lubi kay di ganita ka mao mo panday di kita ka mao mo pididos kung pila ka lubi ang magasto og okay ra man day sad no nga butangan lang ingato bahalag walay bris sa tunga ligon raman sa dili raman sa siya huyang ug amo dayong gisukod sa plywood nga pinalit nako nga nipis kaayo naka-decide ko nga pintalan lang ni so baratohon ra sa ning pintala largo na lang ni sa color niya pagkaugma na uga naman ni so amo dayong gitaod og sa mga maing laki diha mo himog pultahan libre ra gyud mo sa way kay DIY ra gyud kay first time gyud nako no nga nakapanday-panday og pultahan og palihog lang sad kog share sa video